Ah. Hindi na rin, bay? 1 minute 37 seconds later. Katulong ko guys, so kinsay nakabaluan ni guys, kaya di ko kabaluan ni guys. Mga bobo! Hey guys ha. Kanina lambli to, bra. Hindi ko kabaluan ni guys. Jesus, you ready? 1 hour later. Sayang lang yung team burot ni Sapian. Wala na lamas. Wala na lamas. Wala na ilain lamas gani no. Kana ra isa. Guys, hirap naman ni guys. Oh, isa ka kilong kuan guys. Daghan pang tangad guys, bisa kuan guys. Kilong guys. Mamoy. Mas dako pa. Mama, wala ka na lagi nagtanglat. Mama, ayaw na ayaw. Mama, kain cake lang ni. Hagi picnic ba yan na niya? Muna na recipe nila ni Papa. Guys, tara guys. On guys, kami na lang guys. Amo ni. Ikabili na niyang konsumo. Kuya pa na siya. Dili lagi makuan guys. E3, E2, kuan Ay guys, ana na guys, igurot na guys kay kanang tiguang guys, mo na mag Oh, mo na guys. Uy, Dili ana malay mo na guys. Kaaman na ini guys. Dapat yan pa no. Ay nagbali guys. Ako na gabaw guys. Kana koy bali. Lagi duar kuan samo kaming duwa guys. Di lagi. Kadua o niya ba? Mama, kadua o niya ba? Na. Duwaon. Kadua og bugpos ba? Kana. Kadua. Di ba mo duwa guys. Goy. Guys, ay mo video guys, hindi ko wala mo tangad guys ha. Dito. Ang puyo. Tagal kayo nag-prepare ba yan? Damay kayo hits pa. Hindi naman murot. Nakagayon ito may manawang guys. Ibal bibi kamay. Ano mo lang, hindi ba? Nawala majirik boy oy. Mo gan i-mix dandre. Bago yan ay. Pero mapilit na diya sa baygi. Oo. Pigino ko gamay ra kay dito dito na utay-utay. Oo. Ano siya guys? Ito maparat do. Ye. Uy, wala pa. Ay pangiti diya na matagat dito sa. Katulting tangan na bigyan ni no. Gani akong kamay na. Ano to? Guys, dito na ni guys. Dili lang. Ay pakab guys kay imong kuan din mo pilit des kuan guys. Okay na ako guys. Ano, hindi man mo ko ano? Sa Na guys. guys, Giupay na. mura ni mong lamas guys. Guys mo na yung kuan guys. Pero guys. Siya ang mo kuan karon guys sa mutira sa kuan. Chunli. Ang hikotan. Tara. Guys, sumanami guys. Magmuna mong tugan guys. Kanang atay di ato ni tak ang dili kanang atay. Asa may likod? Subaan na ni Lula. Doon ko muna. Kanang atay. Kuan na ng atay. Sige, itak ang dili. Basa na to guys, bago ito guys ha. Ha? Ay nag-alpanay niya, gata na lang ikuan. Guys, sugsug guys. Tara guys oh. Pagod na lang niya. Oy. Sugsug ko guys. Makitay guys. Atay din. A few moments later. Wala na. Uy, utang na. Okay na guys. 1 minute 37 seconds later. Ano iya sa bahay? Dito pa dito.
Dapat palitan Alpine pa pala. Well, palit lamas, alpine pa mo. Ito mo na yung pag-iwa. Mo gani no. Wala na tarong guys. Sorry No. kay guys. Pagkatahi ko. Igisip ko ni Kuya. Basin ai ito siya guys. 1 hour later. Tara. Ano siya guys. Diri guys oh. Tara. Oh, gana ang kon guys ba? Ay, lambo diri. Ang lambo. Ang lambo. Na guys, karepot guys. 2,000 years later. Ano siya? Litson. Hi Litson guys. God, alajis. Oh. Gahi kayo ah. Bahira na muna siya condense guys. No! God, please, no! No! Guys, ganamit akong kwan sa lubi guys. Mo ni guys. Ano rin guys oh? Guys. Nice one guys. Gambahan nga. Terus naagid. Sige na guys, good. Sus, daddy G's yung timpla ni. Bantog terang si Ugo pangatsing. Ganda po motor. Ako na ito guys. G's niya na dito guys. Istoryahan dahil no? Kawan, pag-G's. Tamis? So, manang. Taro nga po. Miligo man ka. Turong ka dili guys. Una guys. Guys. Kaya na guys. Ito na guys. Mana? Limpyohan na nila guys kay itakang na. Kaya kay biraha kay mahulog na na. Tara. Bit. Ito lagi dia guys. Sobraan lag bira guys. Asa ka pa po? Ay na kay ni palitan ni mga guys. Na gitakang na guys, balikan lang na muna mo nya. Ah, Papa Jis oh. Tawa. Oh. Oh, sparring Jimboy oh. Nitay guys. Muna balik lang niya guys. Okay. Pula-pula na. Balik lang ni guys, lakaw kami. Pula-pula na guys oh. Ha. Oh. Pahira na Papa Jis og mantika. Okay, dagan naglamigas ari oy. Bola lang yan. Oh? Popuan na guys. Popuan na siya guys. All Jimmy nagkuan. Tuyok. Sa may next agay. Tut ning lamigas eh. Kahoy-kahoy lang. Uli-ulingay. Bantay ginagtaman para dili tanggon si Ro ba. Guys. Oh, kita. Guys. Nanamong litson guys oh. Sugod nagpuha. Nagpuwa. Ang tigtuyok na mo guys. Guys, medyo mainit siya guys. Naglain vlogger ani. Sir sulit siya. Guys oh, mga 12 karon alas G's. Maluto niya guys, mga launa. Alas 12, kape, nagpupuan siya guys. Puha na guys, Mura na nga kainom. Kusay pula.
Guys, subscribe ninyo guys. Click Subscribe sa mong kwan guys ha. Ang vlogs. Oh, kamot man mo na imong vlogs dira. Bali hapon para makita imong kuan. Medyo mainit siya guys. Kini guys, papado. Tama kayo. Ako naman eh. Papado pa dyan. Papaboy. Ito si Papado. Ikaw. Ay guys, laro din ka guys. Laro mi guys. Laro guys ako guys. Oh. Bukid Fields. Bukid din si kuan guys ha. Asa ning bukira gani guys? Adto mi sa bukid, naglitson mig biik. Papa Jason the Mix. Channel 0 ah. Papa Boy. Okay. Bukid Siri. Kono. Nya, tuyok lang mi guys. Kaya nga no guys, napupuha ng litson guys. Kami na kayong litson guys oh. Puwa na sa. Gusto niyo yarn? Pag maglitson ganun mo guys, ano lang. Pag mag-ihaw, tuyokon. Ano na guys, kasi yun oh, nagkungkong na guys. Buwak ng panit guys. Buwak na guys. Init na siguro kayo na guys. Nabuak ng litson guys. Na, gamay na lang kulang guys. Nagkuha ng litson. Oh? Lami kayo. Brought you by Papa J's Litson Shop. Litson Shop. Muni taga-tira litson re guys. Kusugin ni mo tuho guys. Chicken sa rin tuho na ba? Oh my God! Wow! Sinunsa pa kadako? Walay pili ni. May ito man maputi. Tuhog. Dire na day medre sa bukid sa kwan guys. Bukid sa secure. Bukid sa Digos ba? Ako pa rin Digos guys. Sa maning lugar ah? Gansuli niya guys. Dilsur ba ni guys? Ano yung nakabalo guys? Ulo kabalo gunsang kuana ni guys. Dilsur ba ni? Dilsur na ni guys. Ingon na ng taga diri guys. Taga kuan mo ko sa guys. Taga Sambuanga. Dapitan. Please subscribe my channel guys. Nagyapong ko ikuan guys. Kamote. Barbecue kamote. Sa kamote tayo nabuhay. Sa kamote tayo lumaki. Sa kamote rin tayo mamamatay. Di po. Mga guys, ito yung guys. Sige no. Pakit na kami kay kamera ni guys. Kay Asa na ang tali? Mga rin, gipakyo rin ni guys. Pila magpalitson sir? Kuha na ni. Package. Pila ang kuha. Inana ka dako. Inana ka dako. Mukha na ni sir kuha sir. Kani mga 3-5. Dala na tanan. Kuha na mo. Bantayin na. Igol na mo hungitan. Lugan ta. Dili na magkuhan. Igol na maghungit. Kabayagan. Ikaw pa dyan mungit. Ako pa dyan mungit guys. Gusto niyo yun? Sumuka. Katawa siya uncle guys no? Tawa na gini. Balik na gini. Wala na lechon. Shop. Nanay kakabo guys oh. Guys, litson ala Gis. Oh? Oh, grabe guys, sinugba. Tik-tik oh. Carbon lodi. Nago pagsalod lang oh. Bali ha.
Bro, dito. Okay. Dito po yan. Ano po? Wala guys. Mawala ang crispy guys. Wala di crispy ko. Carbon. Agin 2,000 years later.